Bisan sa giduso nga pagpostpone sa barangay ug sangguniang kabataan elections karong Disyembre, mipagula ang Commission on Elections ug schedule sa mga aktibidad alang sa maong eleksyon. Atong sayro ng detalye nini pinagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara alang sa mga buot mudagan sa barangay ug SK nga mga posisyon, sugda na sunod bulan ang filing sa Certificates of Candidacy. Mitambong sa virtual monthly meeting sa mga kapitan, siligan ng mga barangay president ug kapitan sa 5A Davao City, Edgar Ibuyan Sr. Usa lang kini sa mga aktibidad nga iyang regular na ginatambungan sa iyang pila na katuig nga pagpanerbisyo sa barangay. Karong nagkaduol na ang election period alang sa barangay ug SK elections, magpabilin matud pa ang iyang pagserbisyo sa iyang maging sakpan sa barangay. Sa ako, no, sa pagpangandam, no, hindi pa maingon nga kwantan pa sa magservisyo ka, no need na mga mangandam yung ka for the election, no. Ang kampanya, pero kung nakatrabaho ka, wala problema. Luyong nga giila sa local government code sa nasod isip basic political unit ang barangay. Apan dako ang katungdanan niini isip primary planning ug tagapagpatuman sa mga polisiya, programa ug proyekto sa gobyerno. Labi na karong dunay mandanas ruling kung asa dunay mga devolved functions, labi na sa delivery of basic services ngadto na sa mga LGUs. Lakip ang pagpataas sa internal revenue allotment kun ira. Busa, mahinungdanon gayod ang pagpili sa mga mulingkod sa matag posisyon dinha sa barangay. Bisan una nang giduso ang pagpostpone sa barangay ug SK elections, nagpagula ang Commission on Elections ug schedule sa mga aktibidad sa maong eleksyon. Karong October 6 hangtod December 12 ang election period, din ipatuman ang gun ban. Magsugod ang filing sa Certificates of Candidacy sa October 6 hangtod sa 13, gawas lang sa October 9. November 25 hangtod December 3 ang campaign period. Sa December 5 ang adlaw sa eleksyon. Ug January 4 sa sunod tuig sab ang ulahing adlaw sa pagpasa og sose. Sa Davao Region, ginahanay na ang listahan sa mga botante. Human ang ipahigayang registration ni adtong Hulyo. Karon nag-finalize mi sa project of precincts and then nag-finalize na pud sa list. Ang other election officers pud nato nag-print na sa kanang voters list. So far, kana pa man lang. Sa Zamboanga City, gibutyag ni DILG 9 Regional Director Faisal Abutazil nga dili magkumpiyansa ang mga opisyal sa barangay nga dili mahinayon ang barangay ug sangguniang kabataan elections karong Disyembre. Kinahanglang magserbisyo kuno gihapon bisan dunay eleksyon o wala. Unless merong batas na may papalabas ang Kongreso na nagpo-postpone ng eleksyon. Ang gusto nating ipanawagan sa ating mga barangay officials, huwag sanang ipagwalang bahala yung serbisyo na ibibigay natin sa ating mga kababayan. May eleksyon man o wala. Hinoon, dunay ubang mga opisyales nga andam muna og sa pwesto kung ugaling madayon gayud ang eleksyon. Personally, I would rather now we will conduct it the soonest possible time to give chances also to those who want to run for public office kasi medyo overstaying na rin kami. Sara gidugang sa COMELEC nga samtang wala pay balaod nga nagpostpone sa barangay ug SK elections magpanayon ang ilang mga pagpangandam subay sa nakatakdang eleksyon sa Disyembre karong tuiga. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.